Kamnausab sa atong pamalandong sa pulong, unsay bot pasabot sa pulong ni Hesus nga ang nagasulod sa baba sa tao dili maoy makapahugaw kaniya kung dili ang nagagawas sa iyang baba. Ang sagdan nga pagsabot sa tao niini mao nga gitugot na ni Hesus ang ginadili sa una. Tama ba kini? Giunsa ni Hesus pagtubag si Pedro bahin ni ining pangutanaha sa Mateo 15:15 hangtod 20 mao ni ang atong mabasa. Unya miingon si Pedro kang Hesus, sultihi kami sa kahulugan sa imong pahayag nga dili ang nagasulod kung dili ang nagagawas makapahugaw sa tao. Miingon si Jesus kanila, wala pa ba kamo usab makasabot? Wala ba kamo mahibalo nga ang bisan unsa nga mosulod sa baba mulaho sa rasatian ug unya mo gawas gikan sa lawas, apan amo gawas sa baba gikan sa kasing-kasing mao kana ang makapahugaw sa tao. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao ang dautan nga mga panghuna-huna nga mao ang mutukmod kaniya sa pagpatay, pagpanapaw, pakighilawas gawas sa kaminyoon, pagpangawat, pagsaksi o bakak, o pagsulti sa dautan batok sa iyang isig katao. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang magkaon nga walay panghugas sa kamot dili makapahugaw sa tao. Klaro kaayo nga kini nga pangutana bahin sa tradisyon sa pagpanghugas sa kamot og dili ang hugaw pwede nakaunon. Ang taphaw nga pagsabot sa pulong mao kanunay ang babag sa pagkaplag sa kamatuoran. Follow for more videos like this aron masabtan ang mga pangutana bahin sa pulong sa Dios. Kita ta sa sunod na pod nga video. Amping og God bless sa tanan.